Duha ka mga lalaking mag-ig-agaw ang nadakpang na maligya og illegal nga krudo sa managlahing operasyon sa Regional Maritime Unit 10 sa Talisayan, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap, exclusive. Istorya ganito na mo sa naasa sa Pilipinas. Aduna kay katungod sa pili o pasaligan ng abogado. Wala na makapalagpa dihang gidakop sa mga personahe sa Misamis Oriental Maritime Police Station kining usa ka 21 anyos nga lalaki sa barangay Puting Balas sa Talisayan, Misamis Oriental pasado alas 9 sa gabi adlong Martes. Ang maong lalaki naaktuhan matud pa sa kapulisan nga namaligya og illegal nga krudo. Yung mga intel operatives namin, sir, nagkandak sila ng surveillance and then nakita nila na positive, sir, and nagkandak na din sila og bypass operation. Nakuha sa posisyon sa suspect ang 200 liters nga krudo ug tulo ka mga empty drums nga magkantidad og 14,000 pesos. Samtang sa laing operasyon sa barangay Punta Santiago sa susamang munisipyo, dakpan sab ang 22 anyos nga lalaki human nasakpang na maligya og illegal nga krudo. Base sa investigasyon sa Misamis Oriental Maritime Police nga ang duha ka mga suspect mag-ig-agaw lang. Gikan matud pa ang mga krudo sa mga tanker truck nga illegal nga ginadiskarga sa mga driver o ginatawag nga paihi nga krudo. Mukabat sa 250 liters sa krudo o 14 ka mga empty drums ang nakuha sa kapulisan nga magkantidad og kapin 34,000 pesos. Isa yung mga bumibili sino? Yung mga drivers, tapos yung mga dumadaan sa kanila na mga tricycle at yung mga truck na mga driver din. Mukabat sa 450 liters sa mga illegal nga krudo ang nakumpiska sa kapulisan sa Misamis Oriental Maritime Police Station sa duha ka operasyon sa Balingwan, Misamis Oriental. Og kining tanan, wala matud pa mahisubay sa reglamento sa gobyerno. Pahimangno nila nga likayan ang susamang hinimuan tungod mamahimo kang mapriso ubos sa Presidential Decree 1865 o ang illegal trading of petroleum products. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.